High blood man ka dong. High blood ko, Dok. High blood oy, taas kay mong dugo. Sige guro kag kaog pork ba. Wala mo kukaon ng pork, Dok. Baboy naman kung ginakaon. Eh mao man gunang baboy, pork man na. Pork, baboy na. Oh, pork man ang baboy. Ay, kugpig ng baboy. Mapariha ra mo guna. Dayon isa pa diha dili ka magsiglagot-lagot ha. Kay maka high blood nagsamot. Siglagot. O dili ka magsige kasuko, mag-smile-smile lang. Dok, wala mga pamaagi, Dok, para dili na ako ma-high blood, Dok. Taas man imong dugo, kuha na lang ti kag dugo. Kuhaan akong dugo. Sige, Dok. Wait lang ha. Unsa ang gabaid mga Dok? Sige na, plaster imong liog. Unsay plaster ang liog, Dok? Nasuko na pug ka. Unsay plaster ang liog, Dok? Kuhaan ba ti kag dugo sa loro na nako planggana. Dili ko na, Dok, oy. Naglagot na sad. Dili ko, Dok, oy. Pakuha man ka kag dugo. Wala lang pamaagi, Dok. Inom lang kag tambal, sitaan lang ti ka. Tambal, o kana, resitain lang ko tambal, Dok. Unsa may tambala, 3 Dok? times a day mo na yun man ha. Sipan na may kasikapakasin. Unsa, Dok? Sipan na may kasikapakasin. Unsa man ang tambala, Dok? Nasuko na Unsa po. man ang tambala, Dok? Ako na lang nang isulat. Sige, lista na nga, Dok. Dara. Bebe. Unsa man, Dok? Mo nang tambala imong imnon para mawala imong high blood ipakita na dito sa parmase. Pagtarong diya, Dok. Naglagot ta po ka. Awan ni, maglagot na mura magkagaduwag sagbot. Usa man mangambak ko dili. Kadsot lang kol kay malibang sa kudaan. Ayo, tawa sa CR. Adik na lang ko malibang eh. Yawas tuloy mo yan eh. Ikaw una ambak, bay. Ha, unsay ako'y una. Ikaw mag-una kay alphabetical order mangguni. Imong apelyido kay Ates do. Ikaw mag-una. Ikaw te unsay apelyido nimo te? Bakang dong. Ha, bakang. Oy, B, ikaw sunod. Paghilam dia, kamo rin pambagong sa pilot, amungon mo ko ninyo. Agi, tutumoy kay ni Kol. Oy, pwede dito lang mi sa dagat, Kol? Sos ka bugo gid niya ay. Karon dito man gid mo sa dagat nga na may shark dito. Ang ano din na shark? Among mga appliances, mga isa balay ka ng mga TV na mo, among mga rip kay mga shark, mga gani. Basin sharp to dong. Adi na siya pariyalite? Hala, grabe gud kay bugo nimo, bay. Wa gud kay hanog mga isda, bay. Shark, baka tong isda nga maak, baka tong mga ani kadagko. Ay, dili man nga anak kagami ang shark dong. Basin piranhana. Ang shark manggol katong dagko kay tanan. Ay, pasagdi lang na si Rick Marto ay. Ang nahibawan na manggol na nga isda kay pito-pito. Ang hilom day, wa man kay hanaw pod, naabot magiging appliances. By the way guys, gusto ba ka mga appliances, mga cellphone, mga load guys? Tuplo ka lang sa kumbayo, goy. Ayaw mo pag-away dong, oy. Wala ba di mo kakitag mga shark nga mga salida? Kana ding mga nasa dagat di ay. Wala mo kakita? Ay, ako te, kakita ako te. Unsa masalita dong? Titanic. Ha, wala may shark dito sa Titanic dong. Ang yati rag wala nga naaman to sila sa dagat, naaman to sila sa barko. Kato man gani si Rose nga naa sa sulod sa sakyanan, nga ana mga iyang kamot ito sa likod oh. Dun ana dun ay gipaningot siya pag-ayo, gibugno siguro to siya shark dito ba. Nangayo guro unta to siya tabang. Paghilo mo di ay, murag nasuko ng pilot ninyo. Kamu ba di mo mangambak mga amawa mo, ha? Hala, ambak na bay. Oh, sakit tagayoy. Okay ra ka diya, bay? Okay ka ba eh, napiko ra kong tuhod, lubaga bi. Hala ka ba, nabilin na akong bag sa airplane. Ha? Unsa suda to? Mga bato. Nga naman sa bato, gisulod mo itong bag mo. Ha, akong gisudlan og bato, kaya mo bugat-bugat gamay ba? Kay kung gaan kaya ang airplane, musulbong pa lang nito sa space. Unsa musulbong? Di ba na musulbong gud? Pasagdin lang timong bagoy, bator man surat to day, tara mga tunta na. Yawas kita eh. Oh. Hala ka sir, murag nabilin tong mga bag sa mga bata katong nangambak. Lantawa ko nun sa sulod. Hala, mga bato. Pantog na bugat kayo. Iya po ne? Iya po na diha. Sige. Dahil makaigo ba kag tao sa ubos day ha? Delikado gid na. Bato-bato sa langit, matamaan wag magalit. Okay. Kasi gapa ka to!